Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 25 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 306,000 pesos nga balor sa droga nakuha sa panimalay sa lalaking under provision. Nutrition Committee gipangandaman ang Regional Nutrition Evaluation. Usa ka adlaw nga pahulay sa mga amahan sa empleyado sa LGU giobserbar sa Airpat Day. Sa kauluhan, insidente sa Ayungin Siol dili matawag nga arm attack. Pinakadaghang volume sa inventaryo sa bugas gilauman sa Department of Agriculture sa katapusan ning tuiga. Roro mission kon ROR mission sa BRP Sierra Madre dili una ipahibalo sa publiko sumala pa sa kang Secretary Chudoro. DICT malaumong hisgutan ni Presidente Bongbong Marcos ang digital infrastructure sa iyang suna. Sa gawas sa nasod, Russian President Putin naghatag og limousine ngadto kang Kim Jong-un. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga katawhan sa Pakistan nipatay sa usa ka Kristohanon, gitugutan nga makagawas pinagi sa piyansa. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan. Nakuha sa Iligan City Mobile Force Company sa panimalay mismo ni alias Ray ang gimanaban ng 45 ka gramo sa gituang shabu niadto nakalabayng adlaw. Mag-serve unta og warrant of arrest ang ICMFC kang alias Ray human nga wala kini mipakita sa probation officer apan abtan nila sa lamisa sa balay niini sa Purok Green Valley, Barangay Ubaldo Laya ang siyam ka mga dagkong pakete nga dunay tag 5 gramo sa droga, 11 ka gagmay ug usa ka medium size nga gituang shabu. Mukantidad kini og 306,000 pesos sumala pa sa mga otoridad. Nakonbikto kaniadto sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act si alias Ray og under provision. Magatubang na usab kini og kasong paglapas sa Republic Act 9165 si alias Ray. Gipangandaman na sa mga buhatan nga naglangkob sa Nutrition Committee lakip sa City Health Office ang Regional Nutrition Evaluation og Seferding karong Hulyo 10 ug 11 ning tuiga 2024. Ang evaluation magsusi sa kahimtang sa kalambuan sa mga giimplementar nga programa sa syudad aron na pagpalambo sa nutrisyon sa mga bata ug mga pagpasuso sa mga inahan. Samtang ang Seferding mao ang paghatag og sa Region 10 Nutrition Council o technical assistance sa LGU. Gisusi usab ang mga kalihukan og update sa breastfeeding location room sa kada opisina. Ingon man gipangandaman usab ang Nutrition Month sa bulan sa Hulyo. Tinguha sa Nutrition Committee sa Iligan nga mapaubsan ang ihap sa mga bata nga hinay ang pagtubo tungod sa kakulangon sa saktong nutrisyon. Sa ulo kagapong adlaw ang Airpat Day, tema sa selebrasyon ang hulagway sa pamilyang malipayon tungod sa amahan nga mapinanggaon. Alang kini sa mga amahan nga empleyado sa LGU aron mahatagan sila og usa ka adlaw nga pahulay alang sa ilaang dako nga kontribusyon sa dakbayan. Adunay mga kalihukan nga gipahigayon sa City Public Plaza alayon sa Airpat Day. Kini isip pagrekognisar sa ilang kontribusyon og mahinungdanong papel isip amahan sa panimalay o
o komunidad. Giselebrar ang Airpat Day sa matag katapusang Lunes sa bulan sa Hunyo matag tuig. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gulas sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Dili matawag nga armed attack ang insidente ni adtong Hunyo 17 karong bulana kon karong tuiga sa West Philippine Sea kun diin gipakita sa China Coast Guard ang ilaang delikado o agresibong aksyon batok sa mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas nga nagpahigayon og rotation and resupply mission. Sa usa ka pamahayag gibutyag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo nga ang gipakita sa China Coast Guard ang paggamit og pinakadaghang puwersa pagpatinaw pa ni Secretary Anyo nga bisan sa ilalom sa Article 15 sa UN Charter o bisan sa Mutual Defense Treaty dili mahulog sa definisyon sa armed attack. Apan dugang pa ni Anyo ang gihimo sa People's Republic of China misupak sa napakadaghang internasyonal o domestic laws sama sa lamang sa paggamit og illegal force, violation of Convention on Collection at the Sea, silos kon SULAS, International Convention on Safety of Life at Sea. Gihatagan og katinawan sa kalihim nga angay magpakita og self-restraint o ibutang sa kaisipan ang paggamit sa malinawong pamagi aron hapsayon ang hain mang dili pagkasinabtanay samtang walay nakitang hinungdan si Anyo aron mag-convene ang National Security Council mahitungod sa Ayungin Shoal Incident. Sa kasamtangan hapsay nga na-manage sa National Maritime Council ang sitwasyon sa Ayungin Shoal. Gisulti ni Anyo nga sa pagkakaron dili niini irekomendar ang pag-convene sa konseho apan ang presidente ang adunay diskresyon kung gusto niini nga makapahigayon og full council meeting. Gilauman sa Department of Agriculture nga makabot sa katapusan ning tuiga ang inventaryo sa bugas nga ana sa 3.64 milyong metric tons luyo sa epekto sa El Nino. Sumala pa kang Agriculture Assistant Secretary for Operations Yon Nicolas Manalo, positibo sila nga moabot sa kapin 1.9 milyong metric tons ang inventaryo. Kuno galing makabot kini mauna kini ang pinakadaghan nga inventaryo nga mas mitaas sa natala ni atong 2010 nga 3.42 milyon metric tons sa pagbanabana sa Philippine Statistics Authority. Gihatagan og katinawan ni Manalo nga wala kaayo maapektuhi ang supply sa bugas o mais sa nasod tungod sa El Nino. Bugtong 191,233 metric tons sa bugas ug anaa sa 188,861 metric tons sa mais lamang ang apektado sa El Nino phenomenon. Gikumpirmar ni Defense Secretary Gilberto Teodoro nga dili ibutyag una sa gobyerno ngadto sa publiko ang naka-schedule nga rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kini ang base sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kang Teodoro nga nakahukom ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dili una ibutyag sa publiko ang paghimuong routine kon ROR mission sa Ayungin Shoal. Pagpatinaw pa ni Teodoro na desisyonan ni Presidente Marcos human sa personal nga pagpakigsulti niini sa mga sundalo sa Western Command, partikular na ang mga nakahiagom kon nakapahigayon og ROR mission ni atong Hunyo 17 nga personal nga nakatagamtam og agresibong aksyon sa China. Sumala pa kang Teodoro base sa mas lalom nilang pagtuon o pagbanabana, nakita sumala pa niya sa kagamhanan nga dili aksidente o misunderstanding lamang ang nahitabo kundi gituyo ang agresibo og illegal nga paggamit og puwersa nga gihimo sa mga sakop sa Chinese Coast Guard. Gipadayag ni Teodoro nga ang pamahayag sa National Maritime Council ni atong Biyernes ang assessment lamang. Gisulti pa ni Teodoro nga ang presidente nagbarog gayod nga padayon ang nga mangita ang kagamhanan og malinawong solusyon sa isgutanan sa West Philippine Sea.
Malaumon ang Department of Information and Communications Technology DICT nga kahatagan og katinawan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang digital connectivity sa iyang nagsingabot nga State of the Nation Address kon SUNA. Sumala pa kang DICT spokesperson Attorney Renato Paraiso, malaumon ang ahensya nga isa sa mga mamahimong highlights o suportahan mao ang lain-laing hinungdan sa digital connectivity. Lakip nini mao ang pagpakusog sa digital infrastructure, connectivity, libreng wifi, upskilling ug cyber security. Sumala pa kang Paraiso, duyog ang DICT sa pagduso sa mas maanindot nga digital infrastructure sa nasod. Ang SUNA ni Presidente Bongbong Marcos nga nakatakda sa Hulyo 22, kini na ang ikatulong SUNA sa Presidente sugod dihang milingkod siya niadtong Hulyo 2022. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihatagan ni Russian President Vladimir Putin si North Korean Supreme Leader Kim Jong-un og bag-ong limousine isip iyang regalo. Sumala pa ni Putin nga ang naasong limousine nga iya ang gihatag ngadto kang Kim mao ang ikaduhang sakyanan nga iyahang gihatag kaniya apan inubanan karon sa bag-ong teset. Ang naasoy kalihukan nga gihimo ni Putin usa ka violation sa UN Security Council diin ginadili ang pagpanghatag, pagpamaligya o pagpabalhin og mga mahalong produkto ngadto sa North Korea. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitugutan sa korte sa Pakistan ang 66 ka mga suspek sa pagpatay sa usa ka Kristohanon o sa pagpangatake sa iyang mga kapamilya human nga makapiyansa gikan sa ilang kaso. Kini nga pagpangatake nag-ugat sa sayop nga akusasyon diin ang namatay nga Kristohanon nagsunog og mga pahina sa Quran nga usa ka dakong pagpasipala sa balaod sa nasod. Tungod sa sayop nga akusasyon batok sa namatay, dali na lamang alang sa mga dili Kristohanon nga mopatay sa mga Kristohanon bisan walay igong saktong ebidensya. Kini ang usa sa kadaghanang kaso sa pagpangluto sa mga Kristohanon dito sa nasod sa Pakistan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa eastern section, southern Luzon, Visayas ug dinhi sa Mindanao. Ang Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, Bicol Region, Romblon, Palawan, Quezon ug Mindanao makasinatiyo madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan epekto sa thunderstorm ug easterlies. Posible usab ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa kusog nga pagbundak sa ulan ang matagamtaman dito sa Metro Manila ug ubang bahin sa nasod. Temperatura sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:29 ug mosawa po niya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar, kabisaya, Nonibi, magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.